Ayaw kabalaka kung ikaw lang ang nahimong nangalagad karon. Padayon sa pag-ampo, bisan sa ako ang kinabuhi, sa ako ang pamilya. No, ang nahimo karon nga grabing pakigbisog sa ako ang pamilya, sa ako ang side upat mi kabuok. So ayon pa ni Pastor Jeffrey, bugat-bugat maning tulo, upat man unta ta, no? Pero kaning tulo ingko unsa may kuan nimo siya adi gihapon ko mo surrender. Ingko ako dili gyud pug ko mo surrender kay anang ang pag-ampo ingon pabitaw nga ang pag-ampo nato naay kanang diha-diha to bagon, no, naapoy ni ingon nga hulaton sa nato kay naaragay husto nga panahon para ni anang ato ang mga pag-ampo. So mauna ang pulong sa Dios karon nga kabuntagon nga nagahisgot og ang maayong pakigbisog.